The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us gift, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, nining Lunes sa ikaupat nga semana sa Paskos Pagkabanhaw, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan panabang sa atong mga masakiton o ang pagkasumpo nining pandemic nga atong giantos hangtod karon. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sad sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan. Ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Hudiya nga ang mga dili Hudiyo midawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga ang mga dili Hudiyo padawaton sa seremonyas sa pagtuli misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudiyo nga wala pa matuli ug nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, nagampo ako didto sa syudad sa Joppe ug nakakita ako og panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka iskina niini gitunton gikan sa langit ug mihunong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat ug tiil, mga hayop, mga mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nagingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon, apan mitubag ako. Dili ko Ginoo, kay sukad masukad, wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulog kini mahitabo og unya ang panapton, lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay
nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga taga-Joppe mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea. Ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginlan kami may tungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya, pagsugo og mga tawo ngadto sa Joppe ug ipakuha si Simon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay ug sa pagsugod nako og sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya nahinumduman ko ang giingon sa Ginoo, si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo ug sa manggasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Naan kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway ug pagdaig nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig, ang akong mga kalag nangandoy kanimo o Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios sa buhi nga Dios. Anus aman ako muadto ug mutanaw sa naong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatuoran. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Sila ang nagtultol kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Unya moadto ako sulod sa altar sa Dios. Sa Dios sa akong kalipay kasadya, unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa, o Dios, akong Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, Ginoo. Sa Jesus maingon, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug maguna siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog, apan dili sila musunod sa ilang magbalantay. Sa laing magbalantay, managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog.
gisaysay ni Hesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon sa Hesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas, mosulod siya ug mugula ug makapkaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Duha ka punto ang gipresentar ni Hesus sa atong Ebanghelyo nga nag-describe sa iyang kaugalingon, nga matod pa niya siya ang maayong magbalantay, unya moagi gid siya sa pultahan. Ang daotang magbalantay mukatkat kuno sa kilid sa turel, nya musod di moagi sa pultahan. Nya sa ikaduhang bahin niingon sad siya, ako mao ang pultahan. So siya ang moagis pultahan, siya sad ang pultahan. Kasabot mo na. Ngano man nga ningon mo siya moagis pultahan, nya pagsunod ingon siya, ako ang pultahan. Ang dili moagi nako kawatan. Lisod kayo no, ang pultahan moagi sa iyang kaugalingong para na nga tong pultahan diya ba? Lisod kayo kung kanang pultahan na moagi sad mo padong dire, kalain na. Unsa man ni sakto kaning iyang gisulti o sayop? Ngano man mo magsigir mamugdok ko atog isuwayan og pamalandong ba? Kay hasta ako galisod kog sabot. Kamo inyong sa nuntang tutukan og lain kayo. Ingon man mo, bahala ka di pa der ngano ga analyze ka ana imo mamin lisod-lisoron. Galisod sad ko. Sa ako pamalandong lisura bitaw no sa ni pa Brad Loloy bright man niya siya lang tingalian nga to pa explain no. Ang pag-ingon niya nga muagi ko sa pultahan, unya ang kay maayo kong magbalantay, ang akong ubos nga pagsabot ani nga ang pultahan mao ang balaod sa iyang amahan. Pasabot mosulod siya, motuman siya sa kasuguan sa amahan, unsaon pag-atiman ang katawhan. Kay siya man maoy nagpakatao nga Dios, ang anak sa Dios. Mutuman siya unsay isulti sa amahan. Ang kay ang pultahan dili man ni kanang ingon ana ba nga space or place. Ang pultahan mao ang pulong sa Dios, sugo sa Dios. Nga kinsa tong mutuman ani mahiusa sa Dios og makahimo sad siya mga buhat nga Diosnon. Amo na ang iyang gipasabot ni claim si Jesus nga wa jud koy gibuhat nga anang mosupak sa kuan ba sugo, muagi gyud ko sa rules sa akong amahan. Nya kinsa man ni ang balaod sa amahan, siya sad ang balaod sa amahan kay siya man ang pulong nga nagpakatao. Ang balaod pulong man na. Nya siya man ang pulong nga nagpakatao, di siya sa diay mao ang atong sundon, ang atong paminaon. Nya kinsa tong di maminaw sa iyang gisulti, mga kawatan. Kasabot na mo? Kasabot yun mo kay kaning akong pagsabot binugo man di man siya taas kayo theology. Kasabot na mo ang pangutana karon unsa man mo? Moagi ba mo sa pultahan? Mutuman ba mo sa mga sugo o sa mga pulong ni Kristo? O kawatan mo? Unsa man mo? Kawatan mo o
mutuman mo sa sugo ni Kristo. Kana, klaro wag tubag, kusga ko na ba? Tuman. Sa inyong pag-atiman sa inyong mga anak, kamong mga ginikanan, gisunod ba ninyo ang balaod ni Kristo? Gisunod wa? Wala. Sugod naging father sa doy, mo gid na iya, anaon din ta. Unsaon man din nato pag-analyze? Ako sa akong pagkapari, sa akong pagdala aning parokyaha, gasunod ba kus balaod ni Kristo? Sa imong pagkaliktor, sa imong pagkaliminister, sa imong pagkasakristan, gasunod ba kas balaod ni Kristo? Sa pagka-choir o uban pa, nagsunod ba kas balaod ni Kristo? Kay daghan kaayo ang nag-serve dinhi sa simbahan, apil na ning nanagwali sa inyong atubangan nga ang gisunod ang balaod sa iyang kaugalingon. Gusto man ko magliktor, gusto man ko magliminister, gusto man ko magsakristan. Butan day ko nimo nga ako man ang katungod nga moalagad. Ang problema, gusto ba ang Ginoo nga himuon kang lektor? basig para ka kolektor, kolektor nya, magliktor gyud ka. Or basin sa mangmugos yung ka nga mahimong kolektor, bisan og lektor unta ka. Basig namugos ra gyud ko nga mapari. Nang gusto lang gyud kong mapari ba? Pero ang Ginoo day, gusto day kong minyoon. Mo na pagkapari nako, sige lang kong panghilabot. Nga naman, kaya nga kong gasa ang paghimo magbata. Di ko kapuyo sa celibacy, di ko kapuyo sa chastity na requirement sa pari. Kaya nga naman, ang gasa na ko, paghimo magbata, aporting daghan ng bata nga tao hinoon. Ako pa'y muunay og bunyag. May ni, 2-in-1. Amahan pa, pari pa, blessingan na yun. Sakto ka na. Mas scandalize yun mo kung makahibaw mo ngayon anak ko. Anong gaduda naman sad mo nako? Huwat lang mo. Basin pa di buhato na nako. Pero mo lagi na. Unsa may mahitabo? Matud pa ni Kristo ang kawatan, mulaglag, mukawat, mutulis, mupatay. Pero ang tinuod nga magbalantay, muhatag og kinabuhing madagayaon. Sa unang pagbasa, si San Pedro mibarog nga ang Ginoo way gipili mga Hudiyo o mga pagano, basta mutuman sa iyang sugo, maminaw sa Espiritu Santo, gibubuan niya grasya. Pasabot lang ani ni Kristo o ni San Pedro nga basta maminaw tas Ginoo, grabe gyud kayo ang grasyang moabot nato. Di ta kapugong magsigi ra gid ta og paambit sa grasya. Mo na kining atong tema nga gifted to give. Fitting gid ni para sa mga tinuod nga Katoliko. Kana bang makailadyod ka nga ikaw gigasahan niya manghatag gyud ka. Di gyud ka magdinao. Magsigi tag serve dinhi simbahan niya daw kay tastanan, particular kay tag kwarta, tulisan ta, kawatan ta. Kay nga naman, kay kanang tulisan o kawatan, ang gihunahuna ana, kwarta. Bika mo karon nang nimba magyan mo din di mo daw og kwarta. Tubag mo diya. Dili mo masuko kung ang inyong kwarta, kawaton. Sige, tubag. Di mo masuko kung ang inyong yuta kuhaan sa inyong silingan kay iyang angkunon, ibalhin niya iyang kural, di mo masuko na kuhan ragod mga 2 meters ragod ibalhin ang zaman, di mo masuko. Hoy, tubag. Sige lang mong tutok nako. Mao na si Maria gani agyag yung anak mo gikuha wa man gyud suko. Di ba? Si Kristo gani, iyag yung kinabuhi mo gikuha, gipasanginlan pa siya, sala nga wa niya mabuhat, wa man gyud suko. Kay nga naman, ang sugo sa amahan, ayaw gyud mo kasuko. Si Kristo sa ningon, kinsa tong masuko siyang isig katao,
ibanlod sa impyerno. Mo nang gibutangan tanyag sugo, higugmaa imong kaaway aron di ka masuko. Inana, nya inyo nang sundon. Wa gyud ninyo ikuan wa gyud response. Mura man kog nakigistorya kanang haya bas minatay. Ang patay sige na tong istorya wa gyud tingog. Kadto bitang gahapon nga nagmisa ko, nya ningon dayon ko ang atong total nga gasto sa pista niabot og 1,918,000. Nya ang atong nadawat nga kaning donation 1,890,000. Na atay deficit nga 28,000. Ingon niko, kinsa niyo dinhi ang mutapar ana haron masirado. Wa gini isas kamot. Namo ko'y napasiplatan, arang-arang pagkabutang, pero wa gyud, duko-duko lang. Pagsaka na ko sa akong kwarto karong gabi, pagbasa-basa na ko sa mga text, kaya pa may mga almost 600 ka mga text messages akong basahon, nakabasa din kong text, Father, wa man kay ni isa atong imong gi masiyar nga deficit, ako nalay mo angkon ato. Pagmata na kurong buntag, wa na, gitransfer na sa atong bank account, 28,000. Oh, pak. Sus. Pero wa na din sa ato, wa na tingali magsigig simba pres ninyo, nga muhago yun. Pero ni presentar din siya. Yan, ni masiyar sa kwato, ko challenge sa mga artists, kolori ng atong, anang sana carvings diha sa pultahan aron mo match siya sa kaning sa tay mo match ana sa stained glass, di ba ingon ka to. Doon na usa ditong ni presentar siyang number pero wala pa siya draft. Karon na touch pug ko kay naay artist nga PWD siya pa di man ko kaanha diha nya di asa kuslayo nga lugar, di ko kaanha sa imong parokya aron mo picture. Pero ako pa talented yung ko anang kuan kana ganing graphic artist yung ko kuhaon yung ko sa mga dagkong kompanya. So gusto ko mo share sa akong talent, picture lang pa dirbi ipada nga rin ako kay mo share sa akong talent. PWD naghuna-huna sa siyang mo share nya dili magpabayad, dagko biya tagbayad ani nila kung pahimo ta nila ilang mga artworks kung kabayad ta pero mo share. Ay kamo, naamoy talent pag color. Dadi nag-watercolor diha, anay. Paghimo sa mug inyo, aron ipamda dire, aron matabangan ta unsa man gidindot nga color diha, aron di sa ta magmahay inig color nato, di ba? Makatampo ba ang tanan? Naagyoy mo bati. Di lang kay daghan mo na congratulations, saka nabitang mo action dayon, mo act out dayon sa iyang pag-share. Og nabulahan kita ni ana. Mo kita sa dinhi, sige sa tag-share. Karon umaabot na sad ang atong pista ni San Jose karong Mayo 1. Nagmeeting mi sa PPC o sa PFC unsa atong buhaton kay ang CBCP Catholic Bishops Conference of the Philippines mihangyo nga atong i-consecrate ang tanang tawo sa Pilipinas ngadto ni St. Joseph karong kaning Mayo 1. Gitawag na siya total consecration to St. Joseph. Sama nga mo consecrated ni Mama Mary sa atong simbahan sa Pilipinas, atos ang i-consecrate ngadto ni St. Joseph, the protector of the Holy Family. Nya kita may pamilya sa Ginoo. Unya unsa may atong buhaton ani? Naa na sa tay himuon nga sistema aron ang atong mga parishioners online o kanini ang territorial maka appeal sad maka-consecrate. So naatay triduo mass nga magsugod karong 28 hangtod sa 30 nya magsaulog tas pista. Ang detalye ani ako ladyang i-explain. Pero naningkamot nga si St. Joseph sa iyang pagkamanggihatagon sa iyang kaugalingon nga bisan ganig sakit na para niya ang pagdawat sa kamatuoran pero nituman sa Ginoo nga way gyoy problema ato unta sang masunod. Generous kay si St. Joseph nga nitabang sa plano sa Dios bisan sakit og insulto sa iyang pagkalalaki.
nga mga sawa si aning babay nga mabdos ng daan. Sakit yun to, pero iyang gihatag ang iyang generosity until namatay siya. Iya ginang gibarugan. Nga naman, because for God, not for myself. Ug mao na hinungdan nga nakabuntog si Saint Joseph sa yawa dinhis kalibutan. Si Mama Mary nakabuntog sad sa yawa tungod kay kuyog niya si Saint Joseph. Og si Kristo milampos sa iyang misyon tungod kay kuyog niya ang iyang mga ginikanan nga si Saint Joseph og si Mama Mary. Di ba? Nya kita, di ta mo kuyog nila. Mukuyog mo dili. O mao na, kinahanglan sad ta nga maliwat nila. Kay nga naman miagi gid sila sa pultahan sa balaod sa Ginoo, wa gyud gisupak pirmi gyung motuman. Muna iniguliros inyo, pamalandong mo. Inigbuhat nimo, ipanglaban nimo, ing nadayon sugo baka nis Ginoo no. Ang mga laba ko, nga akong bana sige man tog sit-sit nako nga ari na. Nya mayon ka, ay sana manglaba pa ko. Ana, basin og mas kinahanglan to nga imong halog-halogon imong bana didto kaysa imong kusok-kusuon ang labhanan. Kadto say kusok-kusoa. Kay ug di ka mo kuso-kuso ato basig ato tumutek sa silingan. I am lonely, I am rejected. Ala ba? Wa gid ipansin ako. Nya mingon sa tong silingan nga yang gitiksan nga mubo kay short, mingon sad nga ano magantos man kanang tao nga insensitive sa imong need, nga ni amang ko nga always prepared for you. Unya, kadakuan nga damage tungod lang atong imong pagpanglaba nga ikaw gyud gusto. Hala, tupad-tupari sa na dito aron makaingon siya nga kaligo sa day kay humot man kay kang piot-piot. Amo na maka isa tayong sa maligo ko pero manglaba na lang sa ko. Oh, sige waton lang tikaon niya kay murag di sad masingong imong baho da. Ana at least do na siya. Sige na manindog na ta muram sa nung kog nakasuway no. Sige. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang matinud-anon nga magbalantay kanunayng andam muhatag siyang kaugalingon isip pagtuman sa balaod sa Dios. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, bantay kami kanunay. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga kaparian nga ila untang magiyahan, ang panon padulong sa dalan sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa tibuok kalibutan nga maningkamot kitang tanan sa pagpakigdait ug pagpuyo diha sa pagkamalinawon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabatunaw og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Alang sa atong mga minahal nga nangamatay nga si Kristong nabanhaw, muluwas kanila ug dadto na sila sa himayang langitnon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. O Ginoo, giyahi kami sa pagsubay sa mataro nga dalan
ug dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, kinama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagkay ko ng imong alam, muabot ka na mo, ang imong kinarian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang Ginoo akong magbalantay, wala na'y makulang pa kanako. Sa lunhaw sibanan, iya kong gidala sa tubig na malinaw, ihupay king kalang sa matarong adalan, iya kong gipalakaw, matinodanon siya sa iyang sad. Ubisan mutabo ng landong sa kamatayon, wa ako'y kahadlukan, kaya na siya. Sa kanunay, iya kong gibusog. Magampo kita. Kaluy pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan. Sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantips pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay nga Diosnon. Ang ato lang buhaton, di lang gid ta magngawat, di lang ta magpakatulisan. Muagi lang gid ta sa pultahan nga mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. So update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 2,911 slots. Pakpak. Nahinay lang kita ni. 2,089 slots na lang ang nahibilin. So basin pa di ay mahurot gini ni ka Mayo ba or Hunyo. Sa atong Prudence and Healing, sa ako nang gikaingon na may ming dugang, so nahimo na giyong 2,918 slots ang nahalin. Ni-equal na sa atong gasto sa pagpista. So kadako gid aning grasyaha. Muna nga di gid ta dinhi makabahay ni San Vicente Ferrer og sa Ginoo. Ang ato ra gyung buhaton, magsige ra gitag padayon pagbinuotan og pag-alagad sa usag-usa. No? Wagi apoy sa nung, sige lang. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanin. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan.